I know busy ta sa atong trabaho, sa atong pag-eskwela, busy ta sa atong mga pagpaningkamot, busy ta sa pag-atiman sa atong pamilya, busy ta sa mga pag-eskwela nato, paghimo sa atong mga modules, busy ka sa imong mga pangandoy. I know one day na kay dream, gusto niyo makabot na nga pangandoy. O busy ka sa labi na sa atong mga ginikanan, busy ka sa pagpanday para naay maayo nga ugma ang imuhang mga kabataan. Na kay principle nga ginapaglaban. Busy ta sa daghang kimbutang to the point nga mo na nakapastress sa ato ang life. You know what? Ang stress point sa atong life, wala lang sa atong physical, wala lang sa ato ang emotional. Ang pinaka-stress point sa atong life nasa atong mind. Naagyud halos tanan nagdepende sa status sa atong mind. Moningon si Paul, if you want transformation, renew your mind. Tanan na sa mind. For example, arita sa mga mountain climbers bitaw. Ang training ana nila, dili lang na siya about sa ilang hobbies man good. Dili lang na about commitment. It involves their lives. Lima ka mukatkat sila Mount Everest, pila na gud ka gatos libo ang nangamatay diha nga wa nakasurvive sa kabugnawon. Ang uban nangatagak, ang uban nahutdan gyud ginhawa tungod sa kakapoy. Pero ang mga mountain climbers, mga professional nga mountain climbers, taliwala sa kakapoy, sa sacrifice, nganong motivated kay sila, dili nila halos ma-feel ang physical nga stress. It is because grabe ang motivation silang mind. Grabe ang power silang mind. Anita sa mga sports like boxing, sa training palang daan, ginakulata na ka, ginabunog imong lawas, ginaanad og sakit nga kumo imong naong sa boxing. Daghang nakoma tungod sa boxing. Daghang namatay human gyud sa boxing. Pero nganong daghang tao ang passionate kay niana, bisag gina-torture, ginabunog ilang lawas tungod kay ilang mind motivated kayo. Wala ni feel og stress ilang mind, munang ilang physical body ni follow og ilang emotion. Actually, once motivated imong mind, dali niyo makontrol imong emotion ug imong physical status. Pero once stress gani imong mind, once discouraged na imong hunahuna, bisan sa mga gagmay kay butang, tapulan kay tamo trabaho. Once discouraged ang atong mind, nakoy tulo ka major things ihatag rong buntaga, na mga major aspects sa atong life nga nakapastress na tugmaayo. Very practical ang akong ihatag. Dili siguro ka aware, pero stressful kini siya nga life kung inani imuhang status. Number 1, there is no rest when you think that your worth can be found in your accomplishments. You cannot find rest. Di gyud ka magmalinaon, di ka kakitag pahulay sa imong kinabuhi kung ang imong bili, ang value sa imong life, ginapangita nimo sa imong accomplishments. Ang common question sa tao karon, unsay akong bili? Unsa na lang ko? Nganong ila kong gi-reject? Nganong ubos ilang tan-aw nako? Gani sa Bible, common na sa question sa mga Bible characters. Si Moses, adang gitawag siya sa pag-lead sa Israel, ingon siya, kinsa man ko Ginoo nga imo kong tawgon para nila. It talks about worth. Para ni Moses, kinsa man ko nga ordinaryo raman kong tao para himuon nimong leader. Sadang si Jeremiah, gitawag siya sa Dios, may mong prophet, ingon siya, Lord, bata pa kaayo ko. And it talks about worth. Di ko deserving Ginoo. Bata pa kay kustanan. Sadang si David, gusto niya nga pildihon og awayon si Goliath unsa ingon sa mga igsoon ug sa mga katawhan bisan si King Saul. David, wala kay experience. David, magbalantay lang kag karnero. Kabalumon sa ginatira nila ni David, ang worth ni David, kay ang ability sa tao nagdepende connected sa iyahang bili. Kinsa gud ka David nga mopildi diha
batanon pa kay ka, wala kay experience. Now, si Peter, sa New Testament, sa ningon si Christ, Peter, balik na sa pagpangalagad. Peter, balik sa pag-serve sa ako ang mga disciples. Kung sa ingong Peter, Ginoo, makasasala na kay gustanan. Di na ko pwede diha. Pero ang Ginoo nag-open yag another chance. Daghan kayo question about our worth. Gani ang pinaka-common problem, biggest problem, ug nagadako nga problema sa tong society, it's not money itself. It's not friendships. It's not family or relationship or career. Kabalo mo sa gina-fight sa tao, worth, value. Ang tao nagapangitag community, mga tao nga ma-feel niya nga importante siya. Importante or valuable siya. Munang gina-fight na to atong mga friends, kung diha man lang nga tao, kinang mga tawhana ang makahatag na tong tinuod gyud nga value. Ug man nangita tag work, aron nga natay nindot nga income, tud kay kung natay nindot ka income, itrato ta sa tao nga importante silang tubangan. Munay boses sa atong secular. Kung di ka nindot og trabaho, dili ka sikat. Kung dili ka nindot og educational background, dili mo tuo ang tao nimo. Kung dili ka famous, kung imong sports gani kay dili sikat, dili ka influential nga tao. Kung dili nindot ang body figure nimo, dili ganahan ang mga tao nimo. Dili ka valuable kung dili ka ilado sa mga tao. Ang trending sa kalibutan, dili ka valuable kung wala kay accomplishments. So tiyanti ka, kung muna imong principle, stress kay na nga life. Stressful kina siya nga life. Muna'y first na stress, nakapastress sa itong kinabuhi. Tanawang mga youth na to karon. Tanawang Facebook. Bisan sa mga kabatanunan, bisan kaning mga adult. Kuwang na lang ibaligyang unod sa Facebook para lang musikat. Hinumdum nung ko sa isa ka estudyante ng siya, ma, di ko ka-graduate, ma. Kuyawan po ng mama, kay dako na kay gigasto. Nga no manak? Ngunit na mong, sir, di ko ka-graduate. Nga no lagi? Wala ko'y iPad. Kanusa pa na nahimong balaod na di ka-graduate kung wala'y iPad? Online class man may mga akong mga classmate, nindot kay computer, niya, di naman pwede akong cellphone, kay 3G lang man eh. Dapat katong LTE, 5G katong, dapat kung naay 7G ma kato. Sige trak, paliton ti kag iPad. Kabalo mo nga no na, natatak sa to mga young generations, ngon say naa nila, naapod ka, para in ka sa group. Kay wa kay friends, kung wa kay bit-bit nga mga lapad, nga mga tabla. No, sa una bitaw, mga cellphone, paggamyanay man ng cellphone sa una, 3210, paggamyanay, uy, murag remote control ka na bitaw, tit-tit. Cellphone din na brad, abi na kung kanang kalkyo. Pero karon palaparay, lima ka murag tabla. Hello? Kita mo na sa mall, abi unsa man ang iyang hello? Abi nog nabinuang, na may nitingog. Ibisa na mga tablet na nay SIM card. Sa una di taga na mo bit-bit og dagko, pero karon nindot kay ang screen tan-aw nimo nig selfie dako kay mong naong. Pero ang trending karon sa kalibutan, dapat nindot kag course, mag self-pity ang mga youth kung walay nahuman sa college. Kay, di ko in sa kong mga igagaw, may agaw na ko, nindot kayo kurso ako. Now, isa na ka-stress kay nga life. Abi nimo kung si Christ nag-value siya sa accomplishments, pagpili niya sa 12 apostles, gipili unta to niyang mga professionals, mga kings. Kung sa karon pa nga time si Christ namili pag apostles, unya ang trending karon is about accomplishments, inana. Kung worldly pa si Christ, pilion niya si Bill Gates. Pilion niya si Henry C. sa Pinas. Ang tagiya sa Facebook, kada bitaw tagiya sa Starlink, kinsa na. Kung givalue pa ni Christ ang accomplishments, balik sa New Testament, kinsa man ang 12 apostles, naay mga professionals. Si Matthew, tax collector, isa naka-professional nga trabaho sa ilang time. Pero kadaghanan, fisherman, panday, mga kabus, kanabang walay something na-achieve sa kalibutan. Dili disqualification ang accomplishments. It doesn't mean nga kung na-accomplish sa life, disqualified ka. No.
Daga gitawag ang Dios nga mga hari, mga professional. Si Paul, lawyer. Pero the same time, dili disqualification ang wala po'y degree. Daghan po gitawag ang Ginoo nga ordinaryo lang ang mga tao, tud kay mas importante sa Dios ang kasing-kasing sa tao kaysa yang accomplishments.